Mga igsuon, nagsingabot na gayod ang eleksyon sa atong nasod. Karong umaabot, Mayo 9, 2022, kitang mga botante, gilauman na usab nga mopadayag ug mobuhat sa atong mga katungod sa pagpili sa mga mangulo sa atong nasod ug sa tagsa-tagsa nato ka mga lungsod. Katungod kini nga adunay dako nga responsibilidad. Maayo unta nga ato kining mapangandaman pinagi sa pagpamalandong ug pagampo nga unta magiyahan kita sa atong pagpili sa mga kandidato nga tiunay nga moalagad sa atong nasod. Busa, niining mosunod nga mga pipila ka gutlo, atong igahin alang sa paghisgot-hisgot mahitungod sa eleksyon. Ug unsa kabililhon ang ako ug ang inyo nga mga boto. Tungod kay ang boto nato, sagrado. Ang boto ko ug ang boto ninyo, kaugmaon nato. Nganong mag-apil-apil man gyud ang simbahan sa politika? Magampo na lang unta na sila alang sa mga politiko. Katungod sa mga tao nga naglangkob sa simbahan, ang pagpakabana sa politika. Tungod kay sama kanimo, sila usab mga Pilipino. Ayaw katingala kung adunay mga pari o mga madre o mga nag-alagad sa simbahan nga mopadayag sa ilang opinyon o mopahinumdom sa angaytang buhaton. Tungod kay ila kining obligasyon sa paggiya ug paghatag og moral guidance sa katawhan sa Dios. Gani, sa panahon pa nga si Pope Leo ang nangulo sa simbahang Katoliko, ang Santo Papa sa tuig 1891 nagsulat og usa ka social encyclical nga naguluhan Rerum Novarum, diin nanawagan siya sa katawhan sa Dios sa pagpakabana ug sa pagpakiglambigit sa mga isyu nga may kalabutan sa ekonomiya, politika, social and cultural issues. Usbon ko, katungod ug obligasyon sa simbahan ang pagpakabana sa politika ug paggiya sa katawhan sa mga butang nga may kalabutan sa moral o spiritual nga isyu. Labi na sa pagpili sa kandidato kinsa tiunay nga mag-alagad sa nasod. Kandidato nga dunay prinsipyo, nga haom sa prinsipyo ni Kristo. Mga igsuon, ihatag ang imong boto sa mga kandidato nga matinud-anon, walay bahid sa korupsyon, ug adunay integridad. Tungod kay ang boto nato, sagrado. Ang boto ko ug ang boto mo, kaugmaon nato.